Kabalo mo kung unsay pinakagrabing bakak sa demonyo, kung unsay yung pinakagrabing deception sa mga tao, kabalo mo unsa? Kanang gigamit niya ang Biblia para paglimbong o paghatag og kagubot sa mga tao. Kabalo mo gyud kang ang Yawa sa Juan kapitulo 8 bersikulo 44 mao ang amahan sa gitawag og bakak. So maningkamot gid siya paghimo sa mga butang aron lang ang tao gitawag og ilaron. Bisan pa ang tao gini Biblia iyahan ng gamiton aron gitawag og paglingla sa mga magtotoo nga iya sa Dios. Kasi gani nga itong Ginoong Kristo, di ba? Kung ito ang basahon ng Saint Matthew chapter 4 verse 4, gigamit sa bang tawag ng demonyo o kasulatan. So bot pasabot normal sa magsilbi dagan sa to ang gitawag og pagtuo nga ang demonyo mahimo og tawag ini paagi nga ilaron ta gamit ang mga butang nga iya sa Dios. Ug sa karon nga panahon dili na pud bag-o. Sa tama man ang giingon anang tawag ini nga pastoy nga nagwali-wali or kanang atuang gitagaan karon og reaksyon na ginagamit ang Biblia aron pagpanglingla, pagpangilad sa gitawag mga tao. So ano sa nagisugot paggamit. Yan lang kay karong panahon na kundi gikan pa sa unang mga panahon, pero karon na mas grabe. Ano man tungod kay gihimo ang tawag ini Biblia sa pagpanapi or more gibasihan nila sa gitawag og pagpanapi, pagpangorta. Aron daghang mga tao ang mailad, daghang mga tao ang tawag ini mailahang mapangortahan. So ang pinakanaon ang nagkaroon nagigamit ang Biblia aron magsilbi pagpangilad, paghatag og tawag ining panaglalis, batok relihiyon versus tawag ining relihiyon. Ano yung mga nanulpot ni atong 15th century hangtod karon. Kasi tinuod lang kung na may gubot kani adto before ang 15th century sa sulod sa iglesia gitukod sa tuang Ginoong Kristo. Kanang maong gitaog gubot padadara og masettle ra sa tawag ining sa maabot nga panahon. Pero karon more than 500 years na ang gubot ni gihimo sa gitawag og mga dili Katoliko. Kay instead of musubmit sila sa iglesia gitukod sa Ginoo, instead of musubmit sila sa gitawag og pagtulunan nga gitukod sa Ginoo pinaagi niining mong Santa Iglesia, ang ilang gihimo is kontra sila nya wala pa gyud sila makontento sa ilang pagkontra, ila pag yung gitawag ini gihimo ang pagpangnabig or tawag anang pagpangumbinsi sa gitao mga tao gusto nilang ianib or gusto nilang tawag ining apil silang pundok muputista o mukontra sa iglesia gitukod ni Kristo. So tama na. So bot pasabot ang demonyo nga nagagamit karon sa mga butang nga iya sa Dios dapat siya gigamit ng mga tao kani mo ng mga tauhan na kini mga pastoy karon nga nululpot lang nga mi kontra sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana mo nang bantay-bantay ta ha mga higala ug mga igsoon. And yun, sa wala pa nakapag-follow sa itong page, i-follow nyo itong mga page, RJ Roland Sandra Second TV, Apoya Punto Argumento, and Kuya Apologist TV page. O pwede sa mag-send din na o Facebook stars. And also sa itong mga channels, hindi pa po nakapag-subscribe, i-subscribe po rin yung mga channels na ito, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sandra Second TV, Kuya Apologist TV, Barrio Kawayan Radio Forum. And yun, sa gustong mutabang sa itong program, pwede nyo i-message ang itong page para mahatag namang information sa gitawag inyong suporta tabang sa tuwang programa. And yun, kasantilaw na kinahanglan kami sa inyong suporta programa, sa inyong suporta og tagin ng gitawag og tabang. So daghan naging salamat og Ave Maria, Viva Cristo Rey.